Nabantog ang dakbayan sa Sugbo sa heritage tourism, diin makita dinhi ang mga dapit kanimong saksi sa kasaysayan. Apan dili lang kutob dinhi tungod kay apil ang mga dapit sa mga patay o ang mga sementeryo ang himuong atraksyon sa turismo. Anong report? Kini ang Doña Pepang Cemetery, diin bag-ohay lang ipahigayon ang groundbreaking alang sa paghimo nini nga heritage site. Makita sa layout ang mamahimong panagway sa sementeryo nga himuong kabahin sa heritage tourism sa Cebu City. Sinugdanan pa lang kini kay gipahibaw ni Mayor Mike Rama nga sunod i-develop ang Chinese cemetery nga nimutang gihapon sa barangay Carita. It's about time we probably will be also seeing cemeteries as heritage park. It becomes tourism and they will not only be meaningful November 1 and 2, but even before November 1 and 2, everyone can already visit. Gidugang sa mayor nga tinguha sa dakbayan nga inay kahadlukan ang mga sementeryo. Mamahimo kining heritage site diin naglimin usab ang mga sugilanon sa kinaraan. Makigtagbo pa hinoon ang mayor sa kadagkuan sa Simbahang Katoliko mahitungod nini. I have already a meeting that is forthcoming with Archbishop Palma because we call that Kabilin sa Gigikanan. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.